Karong Adlawa magsugod na pag-operate ang mga commercial flights apan parehong kanselado ang mga biyahe sa mga airline companies. Si Luan Mirondina adunay live update. May That's right, Bob. Kini ang gipahibaw sa mga tigpamaba sa Philippine Airlines ug sa Cebu Pacific ug gidasunan usab kini sa Corporate Communications Officer sa MCIA ang tagduma sa Mactan Cebu International Airport. May schedule na unta nga duha ka flights gikan sa Manila paingon sa Cebu ug laing duha ka flights gikan sa Cebu paingon sa Manila ang Cebu Pacific karong adlaw apan kanselado ang naasoy mga commercial flights. Sa telephone interview gipasabot ni Charo Lagamon tigpamaba sa Cebu Pacific nga nagkuwang pa sila sa approval gikan sa parehong local LGU ug sa IATF. Even if we are already under GCQ or General Community Quarantine in most places in the country, there is still a government regulation that you need approval. So the airline needs to get approval. And unfortunately, wala pa nahatag or wala pa ang approval for this flight. Samtang walay tataong pagpasabot ang Philippine Airlines nganong kanselado ang ilang mga commercial flights karong adlaw. Apan gitataw niini nga sa Hunyo 8 na magsugod ang ilang commercial flights. Usa ka flight Cebu to Manila ug laing usa ka flight Manila to Cebu. Apan gitataw niini nga nagpatuman sila sa mga safety protocols. Si Mayor Jonard Ahong Chan sa iyang bahin, wala na mo issue og executive order kabahin sa pag-resume na og balik sa operasyon sa mga commercial flights sa airport. Mipadahin noon og suwat ang mayor ngadto sa MCIA nga gisuportahan niini ang pagpangandam sa airport sa pagbalik sa domestic ug international flights ug inay pangayuan og letter of confirmation gikan sa LGU ang pasahero wala na kini himuang rekisito. Apan mangayo na lang og advance copy sa passenger manifest ang Lapu-Lapu City Government gikan sa airline company. Dili na usab kinahanglang iswab ang mga langyaw nga mobisita apan pangitaan sila og medical certificate. Dito pa lang sa iyahang origin, nakaswab na siya. We agreed that we will honor within 5 days before his departure nga naka-PCR test na siya. Base sa nauyunan atol sa tigom nila ni Mayor Jonard Ahong Chan kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport ug sa mga stakeholders nga sa Hunyo 10 na magsugod ug operate ang tanang mga commercial flights, both domestic ug international flights. Bob? thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.